Gipangandaman sa Traffic Agency sa Mandaue City ang epekto sa trapiko sa pagbukas sa bag-ong mall sa siyudad. Sa meeting sa team board uban ni Mayor Glenn Bercede, usa kini sa nahisgutan. Labi na ang plano sa bus nga muserbisyo sa maong mall gikan sa laing dagkong mga establishmento. Gilauman na sa siyudad ang posibleng pagbukat sa trapiko sa maong dapit sa may AS Fortuna tungod sa dagkong establishmento. Mupakatap ang team og dugang enforcers sa dapit.